Mayong adlaw mga kaalawiton! Welcome balik sa atong Proverbs reading series. Karong episode, ato ang hisgutan ng usa sa pinakapopular nga bersikulo sa tibuok Biblia. Trust in the Lord, daghang tawo ang nakamemorize ani, pero karon natong sabton unsa gyud ang tinuod nga buot ipasabot. Bible reading Proverbs 3:5-6. Trust in the Lord with all your heart and lean not on your own understanding. In all your ways, submit to Him, and He will make your paths straight. Salig sa Ginoo sa tibuok mong kasing-kasing. Dili lang gamay nga bahin, kundili tanan. Ayaw pagsalig lang sa imong kaugalingong sabot, kay limitado rata. Kung ihalad nimo tanan nimong desisyon sa Ginoo, siya mismo ang magatultol sa imong dalan. Lisod usahay magsalig sa Ginoo kung naay mga butang nga dili nato masabtan. Ang atong natural instinct, gusto nato nga kontrolado ang tanan. Pero ang pagsalig sa Ginoo usa ka desisyon nga moingon, Lord, bisan di ko kasabot karon, mosalig ko nga na kay mas maayo nga plano. Ang lean not on your own understanding nagpasabot nga dili nato ipilit nga kitara ang sakto. Ang Ginoo na ay mas lapad nga pananaw sa kinabuhi. Kita kay limited pero siya infinite. Ang tinuod nga pagsalig makita dili lang sa atong mga pulong, kundili sa atong mga aksyon. Kung magpadayon ta bisan lisod, kung magpuyo ta nga matinumanon, bisan walay klaro ang resulta. Ask yourself today, naabay parte sa akong kinabuhi nga wala na ko nasalig sa Ginoo? Basin sa finances, sa relasyon, o sa akong mga plano sa kinabuhi? Sulay karon nga ihatag ka na sa Ginoo. Ayaw lang pangutan as si Lord kon ngano karon pa o ngano ingon ani, kay base ng tubag ana, kay na siya'y mas maayo nga dalan para nimo. When you trust Him, your path becomes straight. Not always easy, pero klaro nga na siya naggiyahan nimo. Busa karon, mag-ampo ta. Ginoo, salamat nga ikaw among kasaligan bisan sa panahon nga among sabot limitado. Tabangi kami nga masaligan kadili lang sa among mga pulong, kundi sa among tibuok kinabuhi. Amen. Kita-kita ta sa sunod nga episode mga kaalawiton. Remember, trust God, not just when it's easy, but even when it's unclear.